5? Ari, 5. 5 lang gali na. O, ari, 5. Piyo di puto. Nga lighter sana. Bantog rin gali nga yating 5. Eh, hindi, gali masiga. Sige, Aki. Kuwaon ako ni. Basta nindot niyo og kuha na. Kalidad. Lamok, dili makasulod. Promise. Sure, jud ka ani nga dili makaburos. Na ikaw mapalitan ng panty, dili juga mabulos masuot ni mo. Usa ka tawo nga adunay ilado nga libin sa kahanas sa pinansyal nga mga butang. Ang iyang kahibalo ug talento walay pangutana. Apan siya usa ka kapos nga negosyante. Gipresentar sa Sibugay Biners ang kalag sa usa ka negosyante nga tandog sa usa ka himan nga iyang gihuna-huna nga adunay dakong posibilidad sa katilingban. Aki ang banggiitang negosyante. Na 100% na salig lang ni Aki kaya kanya ang panty 100% na dili juga mabulos. 3 days later. Yate na si Aki. Pautang, pwede ka mag... Uy, si Aki. Hindi puta kayo, Aki, ni. Karoon lang ni sa akong karoon ba? Linti, gini sa ako ni Yuri puta, ni. Uy, Aki. Naso kay, mapalit na kahang eh. Hindi puta ka, sa naligad, gibaligyan mo ko sang lighter nga hindi masiga. Ay, putyong ka. Napasensya, Sel. Nawala tama kasi nabot. Lamay mo siga. Pero tagsit eh. Amo ba? Sorry mga adlaw. Na baka gusto ka mapalit na kuwan, hangil. Ay, mayo kay nakaki. Unsa man tayo mong gibaligya nga muskit. Yung ka di masulod ang lamok. Napuno ikong pinakan. Na, Sel. Pasensya kay Sel. Wala tama kasi nabot. Gitaw di mo muskitero. Akong kitaod. Naka sa sulod. Sa sulod, gawas ko mong higda. Sulod gali ka sa muskitero dako pa kasi lamok pa dili makasulod. Na ako sorry sa. Na mapalit ka sa hangil. Dili lang ko anang hanger, Aki. Ingon ka, Aki, ang panty nga akong suoton dili makaburos. Nga naman laging naburos manoon ko kasunod ma akong anak. Hello, bibi. Kamat sa bibi na nakainom na katas na. Ma'am, bibi, nakakaon na. Napakaluwi sa bibi. Ma'am, wala na gyutan na kasi nabot, ma'am. Basig hubon ni mo ang panty. Alangan dili na ko hubon. Labahan gud nako, di akong hubo. Na, wala tama kasi nabot, ma'am. Ako instruction sa inyo, suoton ng panty, dili ka maburos. Karon imo mangyubo ang panty. Na, mau naburos ka. Na karon, Aki na daw pasangin din. Luwi sa akin, nagdegosyo na din sa bongit. Luwi na kayo. Gamay pa halin na Aki, luwi. 3 days later. Minyo sa halin sa bongit. Pero mabalin ko lain lang, well. Dito sa bongit na gapon, dito. Pakadagang tao. Napakabaho man. Nabaho yun. Napakatayo rin na ako. Na matabak na tayo diri. Sa bukid, walay papel. Uy! Dili lang ako mabala kasi. Available na itong papilon sa bukid. Kalato lang kayo. Sige na. Ay, linti nga, Aki. Ari ka naman bisan diin ka lang magsipot. Kapamuson ang tao, di puta kay. Ano ko na papel mo? Nakonsil ako sa imo, Asil. Kailangan mo mga palibot dili. Mga uway, mga hait kayo. Nabalato lang kayo ng papel, Sil. Yun, Asil. Ay, tuod, gidgali. Puro gidgali niya nga uwayo. Damo pa gid tunok siya yun. Basi kung truslok yan lubot ko di. Teka raya yung papel mo, basi scam na. Basi itong ginagamit na ka pang tanggal ka kalawang. Ka ginagamit ka pangali sa hinis ka lubot kaldero. Nanda. Dili nang tamakasabot lubot ng dados sa kaldilo. Pero Sil, dili ka kay mabala ka, Sil. Ay gani ako papel, Sil, galay mo lubot sa kaldilo. Matanggal yan nga papel, Sil. 100% grade 1, Sil. Na sige na, Sil. Balato na kayo. Sige na. Te, sura yan tanay papel mo be. Kung epektibo bagid na.
sus, kung way lang gid ko naloy sa imo, hindi taga pagbaklan ka papel. Ay, lintik aki, palunga sana ya kamera mo, balaan mo ka pagkahilo tao de. Pagkakapuya. Swerte si Agaw. Kaya na yaki magsuroy diri sa bukid. Pag wala pa yaki, wala siya mailo. Manimaho tayo ang bukid. Na, salamat kay sa tayo ni Agaw. Nakapaboy ng mano si Aki. Na, mabuntag gaw. Gaw, mabuntag. Ay, may buntag sa dam. Unsa may ato? Na ako dili si sa damsel. Ako magpaila-ila sa mo ha. Ako si Aki, ang banggitang negosyante. Na sige na, papalit na ka sa akong mga product. Nakatalilo, gold. Unsa? Ako tike. Basig ikaw tuko. Na Sel, wala na makasinabot Sel. Ako Sel, na ako mga product dili. Lilo. 5-5, 9-5 na Selbel. Wala Selbel Sel. Yun na Sel. Ah, basig kinawat pa lang na. Murara magkagkawatan. Buyag Sel, na dili kawatan si Aki Sel. Ako na malidya lang sa mga lilo. 5-5, 9-5, wala Selbel Sel. Automatic. Automatic, tubig, di makasulod. Original ka na? Sure ka? Na, sure Sel. Original, automatic. Ikaw magsugod, makakuan ka, mapalit ka sa uwa, ha? Automatic Sel. Nabakay kasi mga gaw. Na, ay lagsabas-uban nga ikaw ang akong gitagana na balato, ha? Nabaho, makasil. Na, dili ka mabalaka. Kasi akin na, dala perfume. Si Bemworth, sige na ba? Humot ka niya, Sel. Si Bemworth. Mut gidi ay. Unsay brand ani? Naka na ako nga perfume, Sel. Si Bemworth. Na ikaw ma-perfume, 5 days niya ka mahumot ka. 7 drops? Sulayan na to be. Na, Sel. Na, Sel. Na ikaw magamit, ani. Ikaw mag-shake well. Hinahinay, ikaw mag-shake, hinahinay lang, Sel. Ha? Na, sige na. Balato lang kayo na, Sel. Ah, i-shake pa din eh. Ah, sige ke. Ugma na lang ang bayad. Ugma na kwa ah. Na, Sel ha. Ugma, magbalik ko diri sa Aki. Na, ako magbalik niya, ikaw magbayad na. Ay, sure lagi na. Balikir ko diri ugma. Na, sige na. Okay na. Salamat ka na. Na, yun na sa Aki. Sige, Magpuan na problema. sa Aki. Maninda pa. Hello, God. Selve. 2,000 years later. Selbel na ito, Pebe in Italy. Selbel. Aki! Uy, agaw. Gaw, mamug gagaw. Nagkadindiin kog pangita nimo ha. Nara de ka diri. Naagaw, wala akong makaato sa inyo kalugal. Kay ako ako nakakuha ng mga sakinan na daot na maot man ninyong dalan dito sa bukid mo na wala akong nakaato dayon. Suli lagaw. Suli. Suri. Ikaw ba? Gapugong-pugong ragi ko nimo. Ayun na ka masuko gaw. Mayo kay nakita ta. Pwede na maningil si Aki. Na si Aki, wala pa iba na manuloy kay si Aki. Na sige na. Na, maningil na si Aki. Sige na gaw. Singil. Natawa ni Murilo, ingka original. Automatic. Naligo kog dagat, nabasa man lagi. Napidi makatinaw. Na wala ka makasabot, Sel. Na ikaw, naligo ka sa dagat. Namba ka. Oo, naligo gani. Niambak sa dagat, nitiglom. Na nitiglom pa, Jud. Na ikaw, Sel, nautong ka sa lalom sa dagat. Ay, ni utong. Alangan magdiita mo utong. Na, Sel, wala tama ka sinabot. Niutong ka ka sa lalom sa dagat. Siyempre, alilo, utong pod, automatic. Sige na, Sel. Ay, di ra kuha na. Ingon, automatic utong man di ay. Oh, napod imong perfume mo. Ingon ka, humot. Baho man di ay. Nakahumot na yung perfume na ako si Bemworth, Sel. Humot. Kaklaro ng baho, oh? Gibuhat na mo ako nga instruction sa mo. At nga mag-check ka before ka magamit. Nagyanan ako. Kaluoy, Sel. Di ba ako nagingon sa mo nga maghinay lang ka mag-check?
Pariyara maguna isik. Na akong instruction sa mo, sir, nga maghinay lang mag-shake. Kaya kanya ako mga perfume, mga sensitive kayo. Bantok na ka nabaho, sir. Namatyag tulo ang 7 wolf, sir. Maong nabaho. Mao da hinayon. Tinaaday si Bindoy. Ito ako nga gingon sa mo, nga instruction nga mag-check ka, maghinay lang ka mag-check. Na, sige na, sir. Na magbayad lang ka sa kuha 150. 150? Para sa asa man ang 150 nga dili man ako nadayon ng palit. Ang 150, sir, bayad na ako dire palubong, tulo ka buok na matay. Naising ko, isulod nagpuspuro. Sir! Sir! Aki ang banggiitang negosyante. Og sa taw tay mga gaw kang Dini Ordon, Iris Bailon Agbanlog, Cyper Core, Janelson Torno, Ligaya Vines Buog, Tanang Trabanti, Ace Hardware, FBMMB, Elumbaring Inti, Alvin Binlot, Ayan Esperanza, Heartlight Unol, Christian Salbanya, Wesley Bacolio, Randy Gontero de Los Santos, Rocky Dagailon, Benz Aliman Maglinte, Dineri Magallanes, Maulin, Rosa Maria P. Timanuno, Boy Kagi, Tapat Family, Mary Angeline Miller Pandi, Pilimar Tiangson Ordon, Axel Jango, Debster Kapalak, Rap Gomez, Jerry's Banayon, Jora Bautista Baplor, si Makas, og Mike Rainier Miller Pandi. Dagang salamat sa inyong mga kanunayong suporta og ayaw kalimot mag-follow sa among Facebook page og ayaw kalimot subscribe sa YouTube channel, sa among YouTube channel. At si Bugay Biners, daghang salamat. Ayaw ka!